Ila kung di mo na yan, nadrog ko dahil tayo na ugdakpon mga kuan. A few moments later. Lagi. Dakpon tani. Dali mama. Dali mama. Dakpon. Surprise! Ginsag-a ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang toragsoy nga ako nadakpan. Sa bando, ma'am? Sa bando, sa bando. Si Ma'am Virginia sa bando. Ma'am, ikaw ni ma'am? Ay, nalamito ito yung si ma'am dili sa may Astorga. Asa ka nagpuyo diri sa Astorga, ma'am? Aka nagpuyo diri sa Astorga? Opo, taga Astorga ka, ma'am? Asa, daga pa magtuba dia karon, ma'am? Bilabol. Daga magtuba bilabol dia karon. Turagsoy kanamit gipro. Pagkatapos namon sang kaon linagpang punagbati may nagadihal nagasiyok-siyok kay ang bibig tamagid kahapdi may nagatulo ang luha nga wala naman sing kasubo tungod sang turagsoy nga akon linagpang tamagid kakahang. A few moments later. Ma'am, magbuntag ikaw pa to si Ma'am Balinday? Ay, Ako to nagtawag, ma'am? ikaw na nagtawag. Ikaw si Ma'am Balinday? Dalhin niya sa bando. Abalin niya sa bando. Managbanag. Ma. Asa may mga tuba ron, ma'am? Kaluoy na rin sa Dagan ya? Doa kantina kan sa kanila hadtod gud. sa kakantin. Yung nasa may gina-deliver ni mo? Asa may gina-deliver ninyo, ma'am? Wala ka, di Ano yung mga nira dire? Silingan na pud malit. Mo ko pangita ng lain ko ba? Pero anak mo ni? Ito si sir. Partner mo? Wala na rin ay? Sila ka man doy, kami taga Davao ang bubigan. Taga po. Di, kisa may nagapananggot? Wala lang, kumpara ka pud. Kumpara na po ninyo. Dalang dari. Manang ko pa ng kape. So, tagduan lang kakakuan mga tagadlaw. Ay, sara. Ang pinin, alam mo ka ginansag ng puti. Ano lang? Adlaw. Kung magkuha mi dire, okay ra sa inyo ha. Kanang isang tiner, kadadlaw. Ay, di nagkumpra naman ko. Kumpara po lang. Sige, na po barter lang po na mo unta mga pagkaon man ba? Tubain niyo ha, kay gumiton mo tuang suka pas tindahan. Asa man? Di namin mga pagkaon dira, kung gusto ka, magpili ka unsay mo gusto i-barter sa tuba. Nade sa kanan sa gawas, ma'am. Kailangan mo kumpara pud ilahan. Kumpara. Di ba ni mo Kailangan. Pwede rin po bayad mi tapos nami mga pagkaon dira, mao mo ihatag sa imo ha. Ana lang. Ha? Kahit nila mga asukal ana ka bigod. Gas mawala lang. Mo ikaw ninyo? Pwede mo bayad lang pud mi. Napon mga bugas pud diha among kuan. Mao mo ihatag pud. Kumpara pud nila. Kumpara pud nila. Para po na dito nang gusto masilingan. Dire ra pud sa kasiligan. Tagpila man galon ron? Nandun ang galingan. Awan na galon. Pwede ka kuig do sa sakyanan sa gawas. Pwede ka makatanaw sa mga kuan diha. Bayaran na mo ang tuba tapos mohatag kubing mga grocery items. Dala di mo. Una diha ka na, ma'am. Pwede na to tanawon, ma'am. Dara man sa gawas. Wa man gani ka nang Mo gani. Wala ko nagud. Pwede po di call na to. Bayad lang po mi. Pero tanaw sa taas ng mga item dito sa sulod gawas. naada mo diha. Nasa kinan. Nauro. Nato, sir. Ali, ubanin nyo. Dili na mo tan-aw ka nang Ubanin nyo si ma'am. wala akong kambyo-kambyo. Dili lagi. Wala naman ko. Ma'am, ubanin mo, ma'am. Ubanin, ma'am.
Wala naman ko. Mama na ang pangabuhi. Pila na ka tuig ka na kuan? Tuba. Tuig na. O nadri mo mga item, ma'am. O product, mga pagkaon. Bugas. Kuan ko kay na kami. Arawan. Arawan gusto lang jud kwarta imong kaon. Inigpalit na mo sa tuba. Pamalit na ka ng tuba tagsa sa kaldiner o. Kasi maganahan ka ni imong kuan. Panginabuhi na mo. I-cambio na mo si tuba. Di, pwede na to check lang, ma'am. Tara. Okay, tanaw lang ni. Libre tanaw lang, ma'am. Dire. Ya, tanaw ma'am, libre lang, ma'am. Dire, open, ma'am. Lagi. Dakpon tani. Dire, ma'am. Tara, ma'am. Dakpon. Surprise! Ginsaka ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang toraksoy nga ako nadakpan, ginhimo ko nga linagpang. Nag-abot ang mga bisita, kabarkada ko sa inuman. Linagpang ko nga turagsoy, amon ginsumsuman. Linagpang ko nga turagsoy, sa sabaw nagalangoy-langoy. Sa ka na mo, happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle, ma'am. Palo nga, ma'am. Manila. Happy birthday. So, na-message ay mo hang anak ni mo is Jerlyn, ma'am? Apo. Na siya yung message sa imo ha. So, anak siya. Sa amuang nanay Balinday. Happy birthday. Wish na ko para nimo nga tagaan pa kag taas pang kinabuhi diri sa kalibutan. Uban namo nga mga apo nimo o anak nimo. Pinangga ka namo nay. Kami nga mga apo nimo. Antos lang ta sa kapobrihon nay, importante maayo ato ang mga lawas. Walay gipamati nga mga sakit. Ampingi imong lawas nay, dili magsigig inom og tuba. Amping mo kanunay diha, hapit na kumuuli nay. Anha nasad ko sa inyo halaag puhon. Daghang salamat nay kay naa ka sa amo ang kiliran kanunay. Maskin gibiyaan mi sa amo ang inahan. Ug di na nako taason pa, daghang salamat nay. I love you. Happy birthday Nanay Balinday. Asay mo ubang apo ma? Ka, sir. Dol reset mga wala. Kay murag napit ang ating. Gar, yapil ra magagate. Unsay birthday wish ni sir kay Buti miss lang sa kong nanay nga taasan tagaan siya taas nga kinabuhi o mayong lawas. O kang sa kong pagmangkon na si Jerlyn, dako og salamat nga na surprise kayo ni kayang gihimo ron nga di ako ganino. Dakpo na mi kayo. Okay, paano hindi ko yung sa. Salamat kayo dahil sa imong surprise karon nga gihimo. Tagaan kag maayong panginabuhi sa imong pagtrabaho. Ya. Mulaw tayo dito. Daghang salamat. Wantang ko mo ba kay basta dakpon ko anis na pa. ikaw mo sa message mo kay Ma'am Jerlyn ma, walang pa-surprise ani. Sa ingon nimo sa iya ha. Salamat kung taon nga. Ay, ang ako pa rin apo. Apo. Dali lang. Sige, masay mong mayon Salamat ka. ko ni Jerlyn nga. Kaya kung ingon na, nadrop ko dahil tayo na og dakpon, mga kuanis. Tupa, nagpalika. Naligalan ka kung magawas. Salamat dahil, imong gatag dahil. Tagaan pa ko ikaw, taas na kinabuhi. Labi na po si ikaw po. Maayo po ng tao, kuanin mo dito sa iyo.
Ito lang? Makamusulti. Okay, Happy birthday! Linagpang kung ato ragsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy ginlaktan, pagid sang ginamos pinamalhas, gid kami sang higop ang siling sang nakatilaw, sampat gid ang timplada mo. Linagpang nga turagsoy kanamit gid pro, ang siling sang nakatilaw, sampat gid ang timplada mo. Linagpang nga turagsoy kanamit gid